Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagbalik nila ngadto sa katawhan, may miduol kang Hesus miluhod sa iyang atubangan og miingon, "Sir, kaloy intahon ang akong anak." Patulon siya og nagantos pag-ayo, og tungod nini makadaghan na siya mahulog sa kalayo og sa tubig. Gidala ko na siya ngadto sa imong mga tinun-an, apan wala sila makaayo kaniya. Si Jesus mitubag, "Pagkawalay pagtuo ug pagkasayop ninyo, magsige na ba lang ako uban-uban ninyo? Magpunay na lang akong pailob ninyo. Dadangari ang bata." O gimanduan ni Jesus ang yawa ug bigula kini gikan sa bata ug naayo diha-diha ang bata. Unya miduol kang Jesus ang mga tinun-an ug nangutana kaniya, "Nganong wala man kami makapagula sa yawa?" Si Jesus mitubag, "Tungod kay wala kamoy igong pagtuo. Hinumdumi kini, kung kamo may pagtuo nga sama gidak-on sa usa ka liso sa mustasa, makamando kamo nining bungtura, balhin didto, og mobalhin kini, makabuhat kamo bisan unsa." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo, among manluluwas, ang imong mga pulong karong kanamo nakapukaw sa among kasing-kasing og pagtuo. Ang ayud ay nga magsusi kami sa among kaugalingon matag higayon. Wala nay laing pamaagi aron lamang mapalawom ug mas malig-on ang among kinabuhi ug madawat sa tinuod og lig-on nga kalipay. Ang ay radyod nga magmasaligon kami kanimo sa tanang panahon. Wala nay laing pamaagi aron kami mamaayo o makapasalamat og dahig kanimo, kung dili sa among paghalad sa tanan kanimo. Ang ayod nga magpaambit kami o magmangihatagon sa mga nanginahanglan aron among mapadayag ang among igong pagtuo. Tabangi kami o Ginoo nga magmatinud-anon kami. Hayagi kami sa dakong pagsalig o pagtuo kanimo. Grasyahi kami sa imong pagtuo aron mamaayo kami sa imong dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo og pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share, og follow aron makaabot pud kini sa uban. Og nga bendisyonan ka og ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.